Gusto na ako mo nga hangyoon sa pagtindog kung ikaw kausan nako, kauban nako nga moingon sa Ginoo nga Lord, dili nako ni kaya. The people of Israel fall short of God's glory. Kung ang katawhan sa Juda nakasala ngadto sa atong buhi nga Dios, kita usab nakasala sa atong buhi nga Dios. Kung ang katawan sa Juda na ay silot nga paabuton, kita usab na ay silot nga paabuton. Apan ang katawan sa Juda, kung sila maghinulsol, o kung kita usab maghinulsol, ang Dios sa Israel, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob, Dios sa Israel nga mousab ang atong Dios sa karon nga panahon, andam nga mopasaylo ug modawat kanato kung kita kinasingkasing nga moduol kaniya. Maghimo kung unsa ang matarong magpakita sa tinud-anay nga gugma ug magpadayon nga mga lagad sa Ginoo nga uban ang pagpaubos ug pagpailo. Our friends online nga wala pa nakadawat sa atong buhi nga Dios, this is the time of mercy. Dili pa panahon sa judgment karon. God is telling His people through Micah, prophet Micah. Mao ni siya inyong sala. Aron nga ang mga tawo maghinulsol ug aron nga hatagan sila sa Ginoo sa ilahang rescue. Kita usab naman to'y mga sala nga nahimo sa Ginoo, awhagon ko ikaw higalag igsuon. Paduol nga na sa Ginoo, pangayo ug pasaylo nga na sa Ginoo samtang napay panahon. After that higalag igsuon, humanta mga igpasaylo sa Ginoo, himuon nato kung unsa ang tama diya sa iyang atubangan ug unsa ang makapahimuon kaniya. Maghatag kog pila ka higayon alang sa imuha aron ikaw mismo adunay communion sa atong buhi nga Dios. Just communicate to God. Istoryaha ang Ginoo pinaagi sa pagampo. Pangayog pasaylo ngadto kaniya. Ask God, repent of your sins. Hinulsuli ang imong mga sala. Ug ingna ang Ginoo nga Lord, gusto na ko magpuyo nga balaan nga ikaw kauban. Mahigugmaon na mo nga Dios. Ani ang imong katawhan, Lord God. Among ginaangkon, Lord, nga kami Ginoo nakalapas, nakasala nga na kanimo. Among ginaangkon nga kami dili nagmatinumanon kanimo sa kanunay. Adunay mga panahon, Lord, nga kami Ginoo malugmok gyud, Lord God. Ma-fall gyud, Lord God, into sin. Mahulog yun sa pagpakasala, Amahan. But right now, Father, kami nagahangyo nga na kanimo. Saylua kami sa among mga sala, O God. Og i-rescue kami, Ginoo, gikan aning kadaot nga anaa kami karon. Gikan sa gahong nga anaa kami karon. Lord, gusto namo nga mosunod sa imo. Salamat sa mga pulong nga nag-remind sa amua kung unsaon pagkinabuhi. Pangiton nga Amahan, ginapasidunggan, ginapasalamatan ka namo kay sa kanunay andam ka nga maminaw sa amua. Hangtod sa kahangturan, Lord, tabangi ang tagsatagsa ng mga makaigsuunan nga makapadayon hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Hangtod Ginoo sa imong pagbalik. Kaong mabayaw, kaong mahimaya. Panalangin ang tagsatagsa. Panalangin ni Ginoo ang nagapaubos sa ilahang mga kaugalingon. Panalangin ni Ginoo ang mga nagaplano nga maghimo sa mataro. Ug panalangin ni Amahan ang tagsatagsa nga anda magpakita sa imuha nga gugma ngadto sa tanan. Dalaygon ka, himayaon ka sa ngalan ni Jesus. Amen.